mga to kaya CD. Magpaibog ka dito. Sure jud ko na masudya dito sa kuha. Ha ha ha! 2 oras pa rin oh. Nagpantay sa yung mga nabaglungon. Tutan! Ani tatoy! Alangan, biyukan mang kayo katol. Ay, tulad to. Tabang dito. Pare, balikin naman ni. Ang kaayo. Tulad ko pare. Pre, yan nato ning pato pre. Asa na pud ka? Nakakuha pato pre. Alaga na ako ni pre. Yan nato ni pre. Tambok kayo ni ba? Asa nato na ibaligya pre? Dito be. Ito nato ni ibaligya ka madam pre. Paliton po niya pare. Ha? Magpalitog pato pre. Pati ato? Bakit mo palitog pre? Tingnan nato pre. Wala sila timing kay nagtapok. Hindi na ako siya sa ligaro sa kong ninang. Pre! Oy mga pare! Gusto mo na inyong gidulaan? Tama na ka madam. Gusto di problema ninyo di ay. Madam, ibaligyan ni pre yung pato. Pito madam. Palita akong pato madam. Wala ko na ito diri para mapalitog pato. Nagunta ka diri madam. Sorry, ramanggit ko ba? Sorry dahil ka madam. Huwag bantay sa kong dala si Di. Hawa si Di. Lakay na ni si Di no. Unsa dahil na madam? Sarap bitaw madam. Ako nagigamit sa mga dato si Di. Dato. Yaway mong pato diri. Pare madam. Wala na akong pato madam. Wala na akong baligya. Okay ra to pare. Pato raman to. Babo pa na akong dulaan. Tanawan ninyo, bako kayo. Saan napagdula, madam? Ignorante, pwede mo pare, uy. Wala ka kadulaan ito sa una. Na, wagod ko na kayo ilaan, madam. Ako na nang isa, madam, be. Luwa bitaw na. Bitaw, madam. Ito pa, naibog mo sa kong dulaan. Ako madam, ako naibog ana madam oy. Kami naibog ana madam. Kwarta among gigusto. Ito madam, baligya gani mi sapato. Oh no! Wajud may klaro ba? Unsa nang di mo maibog? Napagwirero pare oh. Sige oh. Ina na madam. Gopo kani ako madam. May pa mo na mo relo. Okay, gold. Gold man akong nero. Mahal kayo ni ba? Hindi mo kapalitan eh. Nang imuha pare, lokal man kayo na. Na madam, ako nagihagulan madam ba? Bahala mo, na lang ko. Biyole lagi to si madam ko. Naman pare, di man ta maibog sa iyang bago na gamit. Oh, day pre. Nakabuhi na lang akong pato pre. Yan lang sa makakwartaan eh. Wajud pre, kwarta na akong dato. Lagot, dito sila may ibog sa kuwa ba?